Kinsa man ko, asa ko mudapig, asa ko nabagay. Nagtubo si Adrian sa usa ka balay nga puno sa pagkakontradiksyon. Iyang papa nag-ampo kang Allah ug iyang mama nag-ampo kang Maria. Nakita ni Adrian ang iyang ginikanan nga nag-away kabahin sa relihiyon. Mitubo siya nga murag nabahin sa duha ka kalibutan. Ang mga pag-ampo sa iyang papa ug mga himno sa iyang mama nahimong usa sa iyang kalag. Apan kanunay niyang gibati nga wala siya'y kasiguruhan. Sa isa ka dapit, adunay babaye nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug niini nadunggan kini ni Adrian. Kikilig siya pagkakita sa babae ingon nga na love at first sight. Brad, kasi ang huli ka, Brad. Nakita mo na ako ganyan. Gusto ko pag-agi na ako na video lang yung video. Ano ang salkan ba? Natin na kung ako ang papa nga mo dahil. Muslim. Gusto na ko i-share siya na papa Muslim. Muna mo mama. Okay. Tuloy ko sa sa matubo bata hangtod karon pag ginako na sabtan ko sa tinuod. Okay. Tapos anong andunggan na daw Ginoo. Pero ini wala pa ko nagatuo kay nagalimot ako kay pagtanong ko sa kuan probably ganahan siya science subject. So naabot sa theory sa kung kaugalingon na nakita na ako si Charles Darwin. Nga ang theory is evolution. Ngayon siya ang tao gikan sa buhay ang so I know that nagi ko lang nga marang naabot ko sa panahon na wala ko nagatuong sa giingon ninyo nga Ginoo. Ug iyang gisaysay ang iyang kaagi. Nag-ingon siya nga ang iyang mga ginikanan higugma kaniya apan sa ilang paghigugma aduna usab ang pagkabahin. Ang iyang amahan mosalig kang Allah samtang ang iyang inahan misangpit kang Maria. Kanunay silang mag-away dili tungod sa kasuko apan tungod sa kabugat sa ilang pagtuo. Pero lagi nagkulang sa kong kasing-kasing bitaw na ipangita bitaw. Nabati ni Adrian ang pagkapiit taliwala nila. Murag usa siya kanawo nga walay klaro nga direksyon. Ang iyang kasing-kasing ingon niya walay sulod. Puno sa kahawang, puno sa kalibog. Wala niya masabtan kung kinsa siya, kung asa siya nababagay o kung unsa ang iyang tumong. Sa tinuod lang, Brad, huwag ko nidol sa imo kanya kay kung sa ko nakita sa imo, nagbubutan sa ako. Sa tinuod lang, Brad, isa ko ka pastor, Brad. Ang kahawa nga iyang gibati ingon sa pastor, mahimo nga luna nga mapuno sa Ginoo. Ang iyang pagpangita dili usa ka kahuyang, apan usa ka ilhanan nga bukas ang iyang kasing-kasing alang sa kamatuoran. Uy!
ikaw man din na nakita itong mga nga bata pa ko. Itong bata pa ko. Basta itong kabatag una na ako nga. Basta, Ha, mo, kailan ano mo? by the way, my name is Adrian Villaluna. And what is your name? Pada si Jam. And, uy, Biblia. Ay, ito na yung mga tulunan sa mga Christianity. So, share ako about ano. Sige, sure. Kaya nagalibog mga karon ko sa sitwasyon na ako kaya nadyo ko lang sa kasing-kasing ba. Wala na nagatuk-tuk bitaw. Like, makita ka na ako kaya itong nadyo naglibog ko tayo mga ipang sorting ang nag-share ka itong bata man ata to. Ang babayi nga kaniadto usa ka estranghera karon mao ang paagi aron siya makaduol sa Ginoo. Ang ilang sugilanon nga nalangay sa pipila ka tuig dili lang usa ka sugilanon sa gugma kundili sugilanon sa pagtuo ug pagbago. Kauban nakaplagan nila Adrian ug Jam ang panaghiusa dili lang sa pagtuo ug siyensya apan usab sa gugma. Ang ilang mga dala nahimong usa ug nagsugod sila sa pagtabang sa mga tawo nga nanginahanglan. Nagpundar sila og relasyon nga puno sa pagsalig, pagtuo ug tinguha nga magdala og paglaom ngadto sa uban. Para sa iyang mga ginikanan, utang ni Adrian ang tanan. Ang ilang gugma mao ang naghatag kaniya og kaisog aron makaplagan ang iyang dalan. Karon naglakaw siya nining dalan uban si Jam nga giya sa pagtuo, paglaom ug gugma.